magbubuhat ng yun, ano ni? Sukli, no? Pwede tapos. Oh, taro, yan pa ba? Oh, isas! Di mo na na! Tanda na ako dito ka. Oh! Ika'y bahala sa duha, ha? Kay si kumpare Miguel, nagsulti ra ba nako? Nga napasakan ang kiha, batok ni Tarok. Kinsa may nagsulti niya? Ah, Di siya ang balita. basta doon mo na yung nagsulti niya. Ay, nalapangutan na. Ating nga lipa, oy. Upasa ka pa. Pero si Tadok ug si Rocky, nagsige pagpaniiditiban. Apurahan na sila. Apurahan. Kaya tingalig mauna ng yata. Kuyaw kayo, mapasakan ang kiha, batok ni Tarok. Niya, dakpon si Tarok. Magpataka niya ng tabi. Pataka niya nagngalngal. Kini si Rocky, basta dakpon si Tadok. Maigo kinis kumo sa Rocky nako. Ayos sa pagdali-dali. Kaya nagtuo ko. Na kung may tabo, mangganing dakpa na sa Tarok. Dahil sa tili siya magdali-dali. Dili madali-dali ni Tarok ang paglabigit si mungaan. Kung sa may namong buhaton, panid sundin ang duha. Panid Oh, kumusta? Putas pa kayo dito, eh. Usay kutas. Kami luhas tarok yun. Pwede na mong paningkamot. Pwede na mong kaskas. Ano ba tuman ang atong mga plano? Ano niya? Nyor, mura mo sarir, Ay, ayaw mo na mo brainwash ni Ikong. Ang amahan ni Tiban? Oo! Ano niya? Nagkaduo mo kong balita. Nga ni Kiha Esteban. Napasakan ako noong kaso batok ni Tarok. Unsa man ni balita? Wag, Nyor. Pero paingon lang to. Pero among gisabot si ni Ikong. Nga, papugnas tamas ginahawas tiban nga dili makiha. Ano niya? Makapugong kahatos ni Ikong. Murag makapugong gyud ni rito. Kay gihatagan man tarok og 5,000. Rocky, dali ako dali. Unsa man nyo rito? Ingnan na si Tarok ha. Kung simba ko, masipyat mo sa inyong mission karon. Og dakpon siya sa pulis. Ipatak-on ko na iyang baba ha. Og dili ko isgutan. Sabot! Sige. Siguro na nyo rito. Sige ka lang yung siguro. Ito na. Ato na ni Tugyan ni Rocky ang tanan. Basta, ikaw, oy. Rocky, report gini ni Pirmi, ha? Kuno siya kalambuan ni tanan. Report, ha? Tumagoy! Pinaka-Rizal, be. Anak. Nay! Mulakaw sa kong kadali, Nay. Atuon ako sa kapitan. Amigom to nako. Mag-unsa man ka dito dong Tiban? Adto ko dito, Nay, kay adto ko mungutanan niya asa ta kapalit ang mga revolver, pistola, kanang hand grenade, machine gun, garan. Adto ko niya mungutana. Uy, anong atong daw kamutan sa kapitan dong? Wa ka masayod, military na siya sa una. Daghan kay na siya armas. Hangtod karon napagini na siya daghan. Mao ba? Nahala. Ay, pero dong, ayaw yung tao palit dayon dong. Madakpan unya taan na dong. O dili oy, mangutana ra ko.
Kay kung inkasog na natay kwarta, mo diretso lang kog palit sa tindahan. Sakto sad. Di na ta malangay ba? Aris ako na eh. Sige dong, sakto sad. Asa man ka? Na ako'y lakaw at tuon ako si Kapitan Birong. Importante kayo ni. Ano man, sa may tuyo? Ay da, nakahuna-huna man gunig palit og armas ko. Armas? Kung saan lang armas? Tay sa doy. Dagham ko. Nay. Patanawar ko na siya suwat. Lisod na kay ning kalibutan na. Kinahanglan igmata. Abtiko na to atong mga mata. Kay daghan kayong mga wayayo rong tao. Kinahanglan doon na gitay armas. Di maligi kang suwata. Sa among amigo iko. Mauna nga nakahuna-huna mi ni Teban og palit og armas. Aron naasad mi ikasukol ba ang kaso? Mga ignorante ba ninyo, oh. Mutuo man dayon mo anang way kumutuorang balita. Kay nga ano man tay. Di na klaro. Kontra gud to na kustarok. May posibilidad nga iya akong tiwasan. Wa man siya may nayon pagpatay nako katong iya akong gihulog dito sa bungaw. Tingali mangita siya glaing paagi. Aron pagtiwas nako. Bitaw ko. Di jud ko mutuo ana. Naabagoy mo patay nga magpaniit pa diri sa ato. Kanang buot mo patay adto na sa layo magatang. Naa sa ing nana tayo oy. Mamisita una sa balay sa iyang patyunon. Ingana man gyud na kung maniid man una na sila. Gamitan na inyong utok. Di yun na tinuod nga maniid si Tarok dire. Imposible kay na oy. Nganong imposible man tay? Oo, imposible kay. Pirmi may magkita sa Tarok sa merkado. May na siyang tao. Buutan, dili palaway. Si di pala uy. Gustong tagay ko niyang patyon, nya mao na yung maing tao. Di lagi na tinuod. Nangumustam ka isa nimo nga maayo na ba ka? Nalipay mo ito siyang wa ka mamatay? Unya. Mutuo ka sa iyang arte. Nga, nalipay ko nuhay siya nga wa namatay si Teban. Siya magigatuklo ni Teban ni Pangpang. Ayaw da yung pagpailad, tay. Pagpakaruning nun lang ng iya, ha? Haslir ko ng tawhana. Madama sa dayon ka ng iyahang mga arte. Be, mangutan ako no nimo. Ngano patyon ko kang Tarok? Ha? Unsa may makuhang Tarok kung mapatay ka? Aron makasapi. Malagmit ikong gisuhula na sa Tarok. Dunay nasuya ni Teban. Unya gisuhula na siya nga ipapatay si Teban. Kinsam ko ni gasuhol ni Tarok, be? Kinsa? Kadto na yung mga karibal nako nga gilupig sa akong pagkagwapo. Unya, kana si Tarok, dagang kinag mga amigong ulitaw nga adunahan. Ikaw ko. Malagmit mo to'y gasugo ni Tarok pagpatay nako. Oh, maunay, huna-huna akong. Ano nagkaila pa mo na ni Atty. Vera? Di man mo nagkaila na niya. Dili ba mauwi ni Kaila pa? Si ate na. Daan na silang kaila. Opa, matod pa ni ate kay schoolmate mo daw na sila. Ako mo go'y nakatubag sa telepono ganiha. Yan, nagka-istorya gyud mi. Kay wa man si ate nimo. Unya, hasta po siya, nahibong po siya, nga nung nagkaila yun, nung nakasuod si Tiban, o si imong ate. Di ay? Klaro kayo, na nahilabot yun na si ate nimo sa kaso ni Tiban. Kay mismo si Atty. Vera, nisuwat ka no si Disa niya na dili ni sinusiron si Tiban. Wa may daw tang toyo si ate pa. Iya lang gihangyo si Atty. Vera, nga dili lisulisuron si Tiban. Kay pobre taon kaayo. Mao lagi, ang akong kay pulungan nga mo maghahilabot man yun na si ate nimo na mag-apil-apil ana.
Kaluoy man gud si ate ni Nitiban pa. Amigo sabi na namo si Nitiban. Abisan na, basta ing na ate nimo. Nadili ko gusto na, ug supak na siya akong kabubuton. Namong apil-apil siya na. Isa may naana pa uy. Gamay ra nang tanga. Basta. Ing na si ate nimo ha, sultihin yun. Nadili ko musugot na mag-apil-apil siya. Muna yung isupian si ate. Ako asa ni pangitaag sparring ako ang manok. Anara dias dool. Nya unyan lang gumukaon. Saan sana? Tari na saan? Hoy, ayaw pagdugay tiban ha, kay dali ra kaay ni lutoon ang atong sudan karon. Karong Domingo tay. Makakwarta na sa Miss Nanay. Anad sa mo no? Nagtuo mo madayon inyong diboynas? Ay nalagsaba diha ikong. Moto man gyud kong teban, bisag unsa pa yaw-yaw nimo diha. Oy, oy, oy. Di na ako mubadlong ninyo. Bahala na mo. Nga ako lang ihangyo ninyo ba? Nga dili na mo padayon anang kiha-kiha. Samo kayo. Wa gyud mo'y makuha ang kayuhan ana. Ha? Labaw pa. Kung saan ninyo makuha ng tarok? Perti pobriha na. Di man may mangwarta tay. Gusto lang may makakita may gustisya. Ikong, manimaus ta kay hapit mamatay si Teban na nga tawhana. Nganong manimawas man gyud mo nga wa man ang unsa Steven? Sabot. Wajib ka kasabot tay. Nganong wa ko kasabot? Simbat ko gunubi. Kung dayon no ni tarog ang pagpatay nako. Oh, Jud. Unya, suma pa sa gi-report nga gasigi siya sunod-sunod nako. Ay mugtuan ang report. Wa lagi magsunod-sunod si tarok ninyo. Nga man, nga nakahibaw ka man. Giingnan lagi ta mo nga pirmi ni magkita ni tarok sa merkado. Ang ngaong ana sa merkado ra. Ah, bahala na. Basta mo padayon gid ming Teban. Nakala, lakaw na Teban. Pastabdi ng amahan mo. Lakaw na. Lakaw na. Adto na kunoy. Ikaw pikta ba? Sige lagi kag dapig ni Tiban. Imo lang nalimtan ng dako natong problema. Kayon sa man ko na itong problema. Ang tungod ani Tiban. Nga nikigrelasyon aning mga dato. Wa na bidyoy angay. Mao bitong gisuyaan na siya. Unya, masulbad na nato. Kapug nga nato Teban ana. Naay paagi nga mas maayo. Naa si Rustica nga nakagusto pang Tiban. Mao na itong tabangan nga magkauli sila. Unya, nasa pa may mahimo na to ana nga wala man ay gusto Teban na ng bayhana. Kaya nakasa naman na niya. Mahimo pa siguro ng ulion pikta oy. Naara na itong mga ginikanan. Mangita tag paagi nga magbuwag si Senyorita Lisa ug Steven. Hoy, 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 hoy. Ay papanghilabutan na ikong ha. Mahimong suphon lang ta nagato ng buhaton. Hala, uy. Mao na diha. Away lang ta tungod ani, kay di ka mamati nako. Dugay man lagi ka. Dugay ko kay dugay man kay ni gawas mo ikong. Gawas pasad na aman si nang pikta og si Tiban sila ha. Nang maglisod ko pagkatubang niya. Minaw ko ani Rok, maglisod yun ta. Kay pung pa ni no ikong gahi man kaigo Tiban. Magsigig yun sila glantugi. Labi na nga ni Dapig si nang pikta ni Tiban, magsigig hulog. Nga ipadayon yung kaso. Na, sa Lunes, wadto na po sila sa abogado. Di ay ha? Maunay nakalisod ron. Kay kung madayon gyud, dakpon ra badayon ka ug ipapriso dayon. Sa makay maayo ro. Unsa to'y giingon nimo Raki?
uyab ni Tiban nga anak ni Don Miguel? Nga kinsa to? Si Senyorita Lisa. Guwapa ba nang gihinganlan og Lisa? Kakita na ka na, oy. Kato ni ginungan ka sa auto. Duha man to sila. Wa mo ko kahibaw hay Lisa ato. Katong maguwang. Wa lagi ko makasiguro. Kay ang usa didto ra man sa sakyanan. Ang usa ra man to ininaog. Katong nagpabiling sakyanan, mao toy Lisa. Nya kato si Rosie, mao toy manghod. Pero mas gwapa to si Lisa ang maguwang. Ano naghisgot pa man ka anak nila? Nagunahon na man unta ko nga magpatabang ko ni Lisa. Magpatabang kang Lisa? Arong pugnan Steven sa paghimog kaso? Maunta. Pero murag ang angan. Samot yung madaot ka anak. Asa man mo laban si Senyorita Lisa? Di adtog yung tiban. Mao lagi. Wa gani hibaw natahap to. Kadto bang imong istorya nga nagpahipi kas karsada nakit-an kang Lisa, di ba? Husto bitaw no? Malagmit, ilan na itong gisultihan, Steven? Sa ato pa, awa na, klaro na kaing natahap si Lisa nimo. Mangita gitag paagi. Nagtuo ko nga makatabang gyud nato sinoy ikong. Kadtong kwarta nga atong gitingal niya, mautoy iyang sukdanan nga maningkamot gyud siya. Ilabi na nga ato pa siyang pasidanan nga duna pay moabot. Kana sakto katalok. Saktuhan mo. Pasikaron gyud nato maayo. Haron maningkamot gyud siya. Ano pa kaskasong tayo? Siya, ito yung matabang nimo. Tamil eh. Sa ato pa din ay 260 mil na tanan. Ato Wala ni sagol na tuwara na. Wow, ba? Ay, kaya nga no, day, walay laing ihabag daw. Naidagan. Pero ako ang gibalibaran. Ako ang silang gitambagan nga silang lima siyar sa ilang kwarta at tos buwangan. Pilay pusta ninyo? 260 mil tay. Nyaan sa mayo na ni mo. Mo pusta ka sa akong manok o adto lang gyapon kas kontra. Nya, nakasiguro de ka mo daog gyapon ganing higayon na. Kaya ganin niyo. Pastilan na biya ni mo tay. Mupusta kami ginani kadako. Kung wa mi kasiguro, Nga mo suki magyud ka kung kita bitaw kang wanay pili-piling manok ni Tiban, pila na ron ka sabong. narani mo tay. Kung moabay ba kag di. Pero ayaw biagyod paglaway-laway ha. Inigyap-ihap na mos kwarta. Sa daog na mong nanay. Dung, ubag lang ko nimo dito sa bulangan. Dung, aron makakita di ko sila bukanay. Dung. Ayaw na, ayaw. Ayaw na lagkuyog. Babae ra ba ka? Wiki kag heart, dali ra kay ka makugang. Di lagi ko kuyawan, Dung. Mas makuyawan pa gani kog naapos gawas. Labi nag makaduhog na pos mga suliyaw ba. Alam mo, mukuba akong dughan. Kaya makuyawan man to. Samot na gadto ka sud. Na kaya makakita man ko dito sa manok, di dili ko makuyawan niya. Unakas gawas, imong madunggan. Sagitis mga to, suliyaw. Sagdi lang, nay. Sagdi lang. Nara niya higayon makakuyog ka na ko dito. Pero karon, adto lang sa ka sa pultahan sa buwangan. Adto lang sa ka maghuwat dito. Paabot lang kay ni gawas na ko. Di juday ko kasunod, Dung. Nara niya higayon lagi, nay. Pakuyugon ti ka dito sud. Ako ala sa ni pusong kwarta.
Bitaran? Ano man? Kuan ba? Kita katong manok ni Esteban katong bukis. Oh, may tukla ko. Bugis niya. Ano na po kayo? Sa man, kita kita sabong sa rudahan nga. May good sa man. Nakita ko, maiging mulapok. Mayog yun. Ayaw mo lang. Kung ibawaan pa lang nga, kadaog to, maiging ikusta ta. Bro, dito kay baw. Wala Ya. ka kapusta itong pagtari atong ngayong adlaw. Wala ko kay baw lagi. Wa ko kay baw, daog pa dito. Okay. Bisaya kay nako niya. Wa ako kay kumbis. Maulagi na, itari nila ugma. Dako na ba kay kusta? Ang ako lang, bawsan sila ba? Mao gini. Parihara ba na manglabok? Ha? Wa ta kay baw. Kato pagkadaog ka sa yang manok. Tagkap ba? Katulo pildi na. Kadaog man nagkaduha. Wato ka ugma? Oh, kabaw naman kag asa ta kaingin wangan kita. May lang naman kadaog tag panaksa ba. Lipay na ta ana. Yang saman kuyugan ako. Di, magkita lang ta. Ah, sige, ato lang ato giang ko sa bay ha. Sige. Sige kong. Pakikong na niya. Uy, Arnold! Tara, hindi ka na balik dire. Lagi na may bakasyon lang ko na kung pipila ka adlaw. Ha? Mingo